Yud kong kalimot sa akong kaagi, katong nakauyab kog manya kong babaye. Ag akong kalawasan pirme nga luya, pero okay lang pud kay perti na hong tagbawa. Sa'yo palang ganis buntag siya na maghikay, kay human na mo og kaon magkinumbatihay. Wala na na'y undangay taman sa udto, maong ako ato aniwang nakaayo. Siya ang uyab-uyab kung manyakon, siya panahon kahit law iya kong tagbawon. Pero karong wala na siya kanako, gimingaw ko niya pastilan ka subo. Nagpangita ko niya kada gabi, magsigi ko ug damgo sa iyahang panty. Dili ko makalimot sa tambok niyang sampot, ug sa iyahang aping nga pagkalamorok. Kada adlaw gayud ko maghandom kaniya, ang iyang kamanya ko na kong gipangita. Dili gyud ko makatulog sa kagabihon, kay nangita man akos uyab kong manyakon. Siya ang uyab-uyab kong manyakon, sa panahon kahit law iya kong tagbawon. Pero karong wala na siya kanako, gimingaw ko niya pastilan ka subo. Gimingaw ko niya pastilan ka